Welcome to my vlog. Welcome to my vlog, yo! Dili ba yung ipo? So, padong mi sa dagat. Hi! Dagat di ho! Dadadat! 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 Mga mi kami dagat karon. Dadadat! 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 Do you love me? Guys, welcome back to my channel. It's me, MJ Flores, and I'm here again. Jungle Beach. Today is Sunday. It's family day. I'm here again with my cousins. Oy, dili lagi tauban. We will be having budol-budol. Isang idea. Of course, ilahang idea. Ay, muha di ay day. Hagis ang idea. Ako! Sabuhay! Ako'y uluhan rin. Ako'y pangulo. Diri lang tao. Nanay tao, gauna na. My God, guys, nino kayo mong beach, underrated lang. So, I'm gonna, overrate it. Our beach deserves a montage! Oh. Preparation! The on-call sister. Sige na, mag-unsa naman taan ni wala tay buhaton. Ang kanon butang na lang na. Una sa te maligo. Maligo ta? Oh. Bayot alauna na day, wala pati paniudto day. Hello. Hi. Actually, dagag tao. Diba? Dagag tao. Unil, limpyo kang kamot dong. Nanghinaw ka sa mo gikan give me nanghinaw ate. Nanghinaw na sa bunga. Sa bata. Pwede naman ana dong. Guys, we are a mess. We are a freaking mess. Ang maligo, mukaon, hindi mukaon, babay. Pati arrange na siya, guys, kay for picture purposes. Patay. Tapos Look at me, killing it. Oh yeah, Miss MJ Flores. Oh, what's your name? Hey, never mind. Okay, let's go to the sea. Here. There. Wow. Oh, nagapatong. Oh, wow. Kapatong siya, girl. Sana all. Daghan kay me, pero mura na yung mukhaon. Let's go. Dali na, guys. Ngayon na to, guys. Pray first. Dali, guys. Mga G na to, guys. Attack, kids! Attack! Hala! Hala ka niya! Hala, mga dalaga. Cute lang. Oh, di ba? Oh, yung mga ulitaw, oh. Right. Hala ka niya! It's Sunday fun day! Bye-bye, guys. Bye-bye. Wow. Di man ko kay bolo man kinamot lagi. Oy, wala man na. Basta kami attack din. Dai suka tayo, dai. Wala entrance sa mong beach, wala entrance. Basta kadumdum lang mo dire laban. Grabe ka, Unel! Dito madahang hina ka na ka, Diyo.
Gitudluan mi sa Boy Scout ng siyang paghipos. O kaan, budol-budol. Saan man? Mana mo kaan? Wala pa. Dali mo diya. Oh. Kaya ako na ninyo puso. Nabaan niya ta. Kaya ginuobe, gakuha na to. Gabuhi. Kita, magbugoy-bugoy rata sa kalibutan. Na. Ay ginmog pagpasaway. Basta magpasaway mo. Asa kaya mong puntay, perdo. Hilak di ka. Dali. Mabutoy na kita. Nakapangayo tagtubay. Dang anong giurot na po din nyo? Siyam gibuhat. Ako giinan. Te, mangayo kong tubig, te, kay nahotdan mig tubig. Ingon ang tagiya. Wa di mo gadalag tubig. Ingon ko, nistira man, te. Diyan nga naman. Basta lang, te. Ngayon ka ngayog tubig. Ingon ko nga, kuan, matukan ang akong kauban. Kaya sige, hatagan na lang kita. Mauna, inana ka baga, unong. Oh, bata! Yes! Hi guys! Sige, nana. Alright! Moni siya among beer, guys! Moni among beer! Uy, mapalit ka sa amin! O, tara, o! Hey! Dagko na kayang balon, guys! Pang surfing na ni! La. Struggle is real. Nahilok kayo. Sakit na sa papel. Sakit kayo ako, te. Struggle is real. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Breaking news! Andito po kami ngayon sa dagat ng Lalaan, Bulasar, Argao, Cebu. And may naganap pong mga hindi inaasahan. Yung aking on-call sister po ay nagkaroon ng konting galos at ngayon po ay nagsasuffer siya at hindi na siya nananagan. Galit na po siya. Anong masasabi mo sa galos mo? Ba't ka galit? Asay mo ang galos, day. Pakit kasi mo sa maday. Oh. Nganong Meron ba? Kita naman ako! Anong masasabi mo? What can you say? Unsay ibang masulti? Sakit kayo! Kinsa ba imong sala? Sala ni Earl. Sala bito kay ang gurit ko diya. Kinsa ba na si Earl?
tagad. Ay, di na may ko mag-uyab-uyab. Diya Diya, copy. Copy. Go, go, go! 1,